Hello guys, mazong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, karong buntaga, nahuman mo kog ligo ni Lexi kay Lunes lagi ron mo eskwela na. Nagdamgo para ba nga Domingo kuno ron, ang gipukaw, magbuot ra ba na ho. Unsa nahuman mo kog ligo to ang ipangsagdan kay nagkaon pa. Unsa kaning isang pag-inom og gatas. Di jud ingag kada adlaw kay muingan ra na siya og kanang nay ganahan siya mo inom. Pero karon naging nagtimplahan di wala naman na timplahe kay masayang raman pud mahug ra pag ako rapi mag-inom. So karon day guys, dakos ubos kay gamo ang batong nga gitanom ni nanay. Among gipagwapahang nanay. Ning kuana namunga na. So tulong harvest naman siguro ni kaupat. Sa first harvest guys, wa ko naka-vlog kay wa mo ko kay bawog namunga na kay dugay-dugay naman pud ko nakakuan daari. Si Limwil mo ay naka first harvest. So karon aritas fourth. Aritas ikakuan guys, ikaapat. Ahang pangkuhaon guys kay maggulay na pagko. Nja. Hindi ko man naghato ni Lexi arong maka kaon na puspura mig ginataan. Magginataan ko guys kay ganahan gajud ko ginataan. Bawog nganong ganahan kog sinunuban kay sa slawuy. Ganahan ra kog lawuy og kanang naay uhaw na gajud charot. Bito guys, mas ganahan ko og ginataan kaysa slawuy. Unsa naman itong tripod nga nakabalinsungag naman eh. So mao na siya guys atong pangkuhaon. Wa man ko nakadagunting. Ani ko mulapot dari. Agoy. Niingin mas nanay nga gipangkuhaan ko nung ati mo ni kagapon na may dagko gihapon. Na. Makahinamdum ko sa una guys sa kanang naay kami pas tatay na garden. Tag sinak ko lagi kuha ni tatay guys. Ibalik dyan ni nanay adto ubay, di gali sa ubay adto sa gandihay. Dyan malaypay ko inaguli kay na may danggasa. Kuan pa ko sa una, elementary pa ko. Nabunog ko og kuan kinaw sa kanang ipangbubo sa garin dyan arang radyo arabajud. Kay kanay sila stirig si Dodo. Mang ikyas raman ni sa una. Pero matabang po sila sa una. Pero na po isa nga mong ikyas ra. Muna ako rin dabu-dabuhan. Tara guys da. Lami kaso kayo hampuong. First ko pagadud. May pijangaw. Banha agkuan guys dara guys da. Sakto ra jud pud ni utanan butangan og okra unja na may mga taong dari. Tawag kamong guys so nagpaniud to. Banha agrad jud guys unsa sa pud ha mong patan-awon dari kuan karijit patula. Hampuong na pud kadto guys. Na guys namuwak na. Nanay bunga siya pero gagmay pa. Dahat ang tanawon. Na kita mo dahil nagkumbabit. Nagkumbabit na. Ara. Samaw manggod na guys na. Arita kainan sana ka itong isaw. Ano tumatulin. Hindi na po ito ka apil di mag flag racing. Kaya kanilaging di apurahon. Di po magunak. Misliksian. Dia. Nanay bunga.
Anjara pun mo napakitaan guys, og magkuha na kog taong. Uy, mapaakan ta bujuga ka. Napay taong dari, dyan napay taong atos likod sa bahay. Magkuha ko inja. Dana guys. Sa supaman, sa ato sa ning andamon, unsa pa man. Dada naka-ready naman ng isa. Uwat ko mag-alas 7:30. Ticket dyan, ma'am. Timba ko. Kaya 7:45 lag racing. Kasi yuyo nagkuan nagbunot og gabi. Si yuyo lamuel. Ag kudkuran kinawa man huwa man lamanang. Huwa magatang kudkuran. Tonight is gonna bring me down. Sure ka go ang assignment? Did you brush your teeth? Huh? Did you drink your vitamins? No, na. Hi, ma. Emong papahoy, nakapalipyanan sa Girl Scout. Pa! Naghilak na pagkagabi kay gimingaw. Pa! Lus. Papa! Magpadagon 5. Ano na yung pusigingon? Yung pada? Uwang rakadyo. Dito kapalit siya. Diyang uniform sa Girl Scout. Adyog makahuwam. Be. Punta. Adyog makahuwam ni mo. Adyog kuan-kuan kay mama. Kuan na mo. Uniform. Batik. Malingilang sila na siring. Yan na ayaw kay nagkaon ra bakaday. Putdan mong gatas Aliana. Mga ka di maka mag kuag gatas sian. Nga importante na kay nag-eskwela ka. Gagkanan po na. Labugay klase kay mo unang gatas daghanon nimo. Napipay ka. Siyempre sa isa ka tasa, isa ka swak. Mo saktor man na. Kaning nga tasa daghan di ay. Love you. Dama mo ka. Ay sud bad dako. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang si Coco Martin. Pabaklay di ka na gapon, be. Wait, nabak. Pagka-Bernis hapon dahil guys, si Zaray uli. Padung na tayo kuhaan. Dana naman si Karsada. Naligsan tayo sa? Simba ko. Ligsan ka diya. Alag, ininit di ay, be. Iduso sa bikaw. Pag yun, naman di ka makabuling. Kaya ininit nga dastir mo sa magigamit kay talawan man maligo, buntag sa jo. Karoon na pala dyan tinalawan. Iduso, og kahoy! Nasa magkatakuri may imong hawiran. Basta presko pa yung bato mo, lagiti pa yung kuwan. Tingog pa ba? Tingog. Nandiyan pa ni kulit na taong o kamugay. Wa pa may patulak kay kuan. Gagmay pa man. I don't know why, but every time I look into your eyes, bay hampuong dia. Utoy. Uy, taas ka ayo. Mo na kuan. Lami nga gulay kay way spray. Freeze ka diba fresco. Mita ko. Uy, taas. Gamay. Namo nga nagamang gipagwapahan. Manigamang sukusukang nanay dadto.
Harbisa ni gapon sa na podron. Dili ra dahil sa mukuan. Pasulabig dake. Uma. I don't know kung nga pa ba ugma. Kung mudag bagat mo. Muraglak ang isa kadlaw. Nagkulis na po, Martis. Tutuko na mabot ko. Mao ka. Dado ka ano. Para magbilisan ang ating pagtrabaho. Ay! Pangag. Nanaos mamitiri ka, murag itukaran. Pagdali. Nalagi, tukaran. Kapalag cellphone be, kay mabuhian na be. Iksian! Pag cellphone ba kay mabuhian na ni Jah? Banta siya, gitukaran na nay. O mamahaw na. Sigurasa na. Dara guys, ganggingan ninyo nga taong. Dahil dako dari isa. Da. This is it. Pakihawak naman, madam. Excuse me. Excuse me. Ay, nangihi. Buling-buling po, be. Mangihi. Diyan ka na. Wow. Gagmay man. Lami, magud na. Kay kuan. Pwede na magud na. Da, may taong. Di ara kahuwat kay kuan ka dari. Aray. Darag taong. Uy, ito ana, di man po magtanaw. Naara na ito sa ubos. Taong, tao. Malapi Darag kinukod. Nalagin, ngayon. Lamuil. Aw, magsikot ta dani. Bukara na po. Ay, bag na ba'y madagi mo po na ito mo pa? Ngayon na magbangan. Ano yan? Nak pala man. Ha? Nak pala man. Oo na? Oh. May kape na yun. Kape gatas. Kana ah? Ikaw na pili ka lang pesa. Apili ko anyo. Bataong. Sa festival kay Anhigon ka mata dyan. Wa na daga mayra. Jarpod. Da guys, kamunggay na pinang giharos. Lami jid ang kamunggay og mapuungan kay na hampuong ka dahon. Mabago ilang naw. Sana all mabago. So magharos ata guys habang ang oras ay wala pa. Katawang ka day. Ano na mga atmang ka? Wapa mo kapay ko. Guwapa mo ka, di ano na mga atmang kang guwapa mo ka. Ano ang nagpagkagupaha di ay? Ago. Dera guys, si mother ang nagtiwas kay gigikan ko sa eskwelahan ni Litsi. Ikaw manata na. Lamig kuan sa ilahang kasal, motif kay Korean. Sa. Okay na nanay? Asa sidlas ka praminay? Dara guys, agang ihata di promise. Unja na ni gumanap kaon. Mangaon deta. Nay lami na ginamos. Agatere kay kuan. Way kamunggay na kay bawal siya green. Humay nilubok. Kanaw nilubok. Ano nilubog dapat suwas mga dugas nga kadlawon. Dapat pagput ni manang nga sa Diyos kadlawon na nahid. Grabe pagpakasugba akit pagura po di apay suman. Dapat isa ka buok nga saging napay katatay na gilain na nastatay kay to nagdebate pa sila dato ng Diyos gawas. La mahaw. Ate alay dali nate. Hindi mo potpot? Pisan. Hol. Kuno. Dahil kus bay guys, kita ko na prame day kalamay usap. Wala si ay.
mangsi po. Oh, nanay, ingan kaghaul-haul. Hindi sa ulig na po yung mangsi. Wah, nanay. Paut-put na ito kadaghan. Nangka nito, parat katatay sa una. Ako ano ito ang Naminig na sliced bread. Nata sliced bread na katas doon sura ka naman. Kayang kog na ipaan, Abay dani. paano yung mahal? Hapon man. Garabi gin sa kanila pagkakuan ng lubino na. Ilagay sa gihagkuan. 9. Yan sa karap pagbuot. Pinamisa na yun. 9. Di man magbuak na eh. Ay, giluba. Aba, utos ako na. Ah, ngayon. 9. Kan kanay? Bawal ito eh. With peanut baka ni. Bawal kahit ka man mantika. Hansil. Baby. Bisa tingin na ay? Mar. Mar. Madianon. Nalit mar. Para na gudong. Hindi tayo di ka lumasa. Ah. Timkaan. Lumasa mo ka doon. Babaw. Ah, way money. Ah, nay money day. Sabihin mo, 913. Kan, i-screenshot. Nangyari eh. Si bra. Si vlog na download. Di pa sana kaya hatang na siya. Ano eh.